Two, magadaig ako kung Jehovah samtang buhi pa ako. Mag-awit ako o mga pagdaig sa akong Diyos samtang nabuhi pa ako. Mitas buhi pa dahil soon, dili nato kailangan ang panahon sa pagdaig sa buhi ng Diyos. Ituod siya maayo siya na nagis ng ginabuhi. Yes, Lord, salamat, Lord God, kung mag-iuna Ginoo na nagkahiyon sa isang ng iyong mga kanakan, Lord God. Bless us, Lord Jesus. Oh, Lord, nasayo ka sa among ginahanglan, Lord God, Lord God, ang among itinangan, Lord Jesus, ang imong presensya, Lord God. Lord, pour out